Lagi na lang. Lagi na lang. Dan. Parang anak subukan sa anak. Ano na kon ba? Hey, what's up? What's up? Ay, isang dito lang. Huh? Blurred. Blurred because of our cigars. Blurred. Blurred. Okay. What's up? What's up? Tsaka ako po i-edit mo. I-edit naman ka dapat. Okay na. Okay lang. Okay, game. Satu pa. Nag-live na siya pa. Ano? Laban. Bang, dili na ni Marineton? Ali mo na lang. Ali na lang ko. Ha? Yan, ngagi na ako. Ha? Hari sila. Gudi na dito. Ano kapit din mo? Butan ito balik sa sulod. Okay man. Halingi ko be. Halingi ko. Yes. What's up? What's up? Ano mo siya basta mag-good. Ano? Doon din ako. Ito mo na isa. Ha? Ito bigay. Ano isa? Ano man? Maging mo kung kuan. Kahit ano eh. Tingnan. Girl, you're live. Yes, I know I'm alive. Haters juga guys, di naman dito mo support lagi. Unsubscribe pa ko nimo. Di mo pa kong initan.
nako. Can I have, ano mo nilibutan yung bula dito? But lang, hindi maka-harvest ko, dili mo mga amigo na ko. Friendship, ano yung friendship. I'm doing my friend. Ano na yun? Tatay na ko na. Ano na yun? Ay, gamayan na. I'm proud of you, Paps. Gamayan na. Ice cream. B, ayun ice cream kay Bugnaw. Gumayon na pa. Ha? Mm. Kana din mo kag magungag, dabi. Bungagin mga isa ko pinukong pa na. Ice cream! Lagi na lang sa isip. Ha? Bukil mo iyak. Oh, hindi na ulit. Hindi, ito bigay lang. Lagi na lang sa isip ko. Sa isip ko lang. Lagi. Ha? Ha? Tawaga! Ma, don't say bad word. Kasi I'm live. I'm alive. Ilang ba? Kwarta pa. Nakoy kwarta ma. Sabi ta din ma. Ikaw pa. Dili ko mukaon. Ako ma, mukhaan ko ma. Labi na ako na sinyo kay mukuwanta. Kaon doon dako napakoy kwarta. Magnum, kay palitan. Ya, ako na kami magnum. Kaya pinipigil. Wala yung pinipig nga. Lami lang ang coated. Ah, Oh, ice cream. uy, kaon ka ka. Kaon ka? Kaon na lang po. Ano ka? Bili ng 100. Ibili ng 100. I changed my mind immediately. As soon as possible. Lagi na lang. Lagi na lang. Hi guys, that is my daughter. Dollar? That is my daughter. Dollar? Her name is Elishane. Ayaw! Lungki, Elishane Luki. Granddaughter of Luki in the Guardians of Galaxy and Avengers Season 1, Season 2. Oh yeah, oh yeah. Okay, what we're going to cook now? We're going to cook belly, tuna belly, tuna, belly. What? Tuna belly tuna. I'm going to cook tuna belly.
Inflation. Bakit balat? Ha? Ate, baso te. Ate. Ano mukhaon na eh? Wow. 5-4. I thought, kuwan lang. $8 ba? Sarap. I'm going to cook tuna belly. Smoky, smoky. Ha? Gani? Diba puti mo to pa? Puti mo to kulong ng phone na yan. Diyan mo ito. Mau naman to karon, tagis naman to siya. Kapoy baya, panington baya na sila. Anong pa na phone nila? So! Asamas nindot. Mas mama dito.
Fish! Wait, I'm gonna get some ice cream. Yummy? Oh, Yummy, Jude! dude, ako kinahanap sa ice cream one. Di nakaganahan sa? Basta ako. Ha? Taho? Oh, tignan. Di nakaganahan sa ice cream na lang. Ah, di siya ganahan taho ma. Ice cream na daw ma. Yummy daw ito mang. Ang taho di ay. Okay, mahulot ng taho. Ang ice cream. Bakit? Gianak na ko dili ako. Gianak na ko dili sa lab. Ang ice cream. Dali na. Oh.
Araw-gabi. Mayakap masaya sa pagtawag doon gagaan.
Okay na. Tapos na ako. Whew. Meng. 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 Tapos na ako, Meng.